Laki man ko. Marco. Hiro pa ni mo ba? Anya, YouTube na yun. Pahala ka rin. Ayaw, yan. Bikin niya. Frog. Balik si Malo, tanawa na. Bali ako si Galileo, tanawa na. Sultay, tanawa. Ano man kamera na. Kena. Kena, nabalik. Magubagaw. Bilis na naidagong. Bala ni agaw, nasunog. Oo, waway ito pa niya, man. Wala mo na yun. Tanaw sa diri, magyaw ka, tanaw sa diri sad. Never inandang Bitaw. naigo ko, hindi kawal, what? Pero okay lang kay. At yung minit, hindi naman. Bahala nila eh. Yo, kita mo ay. Kada ko mo sound yung good, ito ano, manap. Ano nga tumano, nalayaw man? Ang ago girls. Ano na yung kami mo kaya? Ambot, unsa rasa ka? ATM. Stira ATM. Gapo nung na ATM. Ambot lang, wa? B, smile B. Bahala ka din. Ikaw sabi, smile sabi. Kiti. Yang nga akong king crab, ilang nga na to. Dili pa toy. Nakita na magawa si kagabi ko, nga alam mo yung kinikitaw. Ug may mo ganon nabaon. Dapat juga kayo kumujud, mau gitu ni gitu. Go! Go! Mo ni ni agaw. Go pula. Oo. Mo ni mo agak ni agaw uli. Agak ko taon sa ubog. Basta na yung pretty agaw. Simple tinagaw. Oh, walang patik ano, oh. Dragon agaw isda. Kita ko sila tipatik niya man. Dragon na murag isda. Gani. Ano? Pasol, babul. Pasol na makalibog. Katong bitin ka ba? Katong bitin. Katong aro ba? Katong aro. Hindi ko man eh. Ito ano giputol aro at tatraw. Ano si patik niya Ano agaw? snake nga giputol aro. Wala ka nga nakato. Nukos. Kay ko na. Sinunuko ito kalam. Slipknot. Nase. Slipknot na ko. Kani bakukang ba? Nawon. Kita ka pasayan, ang uilo. Naraw. Iro na, iro. Naraw, iro. Kaya tago. Show. Sige. Ano? Boy versus girl. Pwede na makahigas ng lipak. Side. Right and side. Left. Right. Ay, ikaw, matumpag niyo. Good. Okay na dudong. Hindi ito ginagaw, saan go? Ha? Hindi ito pagkatira, ginagkatira ni. Wala na eh. Binuha na eh. Nuon na, ito tagal, binuha ni mo eh. Histiya ni mati ko eh. Tara, day. Pasayan ang uilo. Jayo, Jud. Iya te. Belahan kayo. Doon na kayo ko. Kala mo diya eh. Ako, gocho. Boy versus girl, oh. Ano naman in basket? Uy, igapo kayo. Siyempre sa kamilya ni maraming tao. Ano ba? Kanyawan. Ba, sama mo. Kung ano yun, dapat ni. Ito ko. Lulog. Mapakitinig. Oh, naman na, Nikon. Nai-referee. Dol. Dito tanaw niyo magbasket oy. Murag mo NBA. Da malit po nga na gaw. Dagi guo di sa hubog agaw. Sani ako sunod mo sani. Ah, ini miss call.
Kita Carla ng mga katsaw. Video na rin patikan. Wow, ni kuha. Lop.